I'm Batman. I'm Batman. Sugod. Gagawin din, wagtang din ko din. I'm Batman. Pagkasugod ba? Batman. Mag-PS yun din, basta na ano PS ko ba Ano sa man? Costume? Mag-spike ang FPS. Oh, ba ako wala magkubay? Sana all. Ta. Wait, saan ni? Wait lang, brother. Man. Wait lang. Asa ito yung gi-add, brother? Gago may PS ko. FPS juga ba eh? Mawara nito Like tao as de. in super. Mawara nito tao. Super? Mawara Wait, ni for Mawara. me, wait lang. Nagina pa og tubig lang. Ay, kasuko. Sorry, aragod. Abot man, kilay mo. Ha? Ano ba kilay? Wa. Abot ko na yun. Abot ang kilay mo. Nade eh. Away mo karakter. Nakilay akong karakter. Buang. Ano, kanina man eh. Bay, maging sure na ka maging anak ka, bay? I'm Batman. Is man siya, oy. Mag-normal ko eh. Normal ta, bay. Kani siya, di mo Okay lang siya. dili mo dyan sa normal. Anak ganang naong niya daan. Lagi. No, 100 Ah. health ni brother, oy. Ilis sa tika, bay. Ilis sa tika, bay. Ilan sa kabi? 51 ko ba niya? Alright, welcome to another episode. Yeah, welcome. Oh! What? Ano man? Ano ba? Intro. Mm. Welcome to another. Welcome Yeah. to Mobile Legend. Minions has been scattered. Please destroy the tower. Destroy the enemy's tower. Fight! Pwede ko luto asong card. Ko card. Okay, luto rin. Hey, roll drone. Hello? Hello, tra. Yeah, so many. Let's go. Wala si Jude, guys. Alam Nagtrabaho mo to siya. sa Wala na picture, siya basta quad. Hi to the high. Days. And can't win it and it's in it. Alam mo sa picture. Oh. Peace. Oh! Tema naman. Dito ko kagawad kapuyan ni mo oy bugo baka damage pag yun siya. Bugo man ay. Ayaw, kasukso. I like myself into the home. Jump to the flow. My God, very Very violent. sad. Alam myself. Kalmahan na to ba? You kalmar mo boss lin na ni mo eh. Judgmental lagi ka pagkatao lagi. You Na to ba? Nag-iwan tayo. Kago na sa ni Mimic. Pugo, yawan kung Mimic. Mas kusog pati yung Mimic. Ano man? Brother, ni open ang... Brother? Oh. Ni open na. Saan open? Lo, Ni bata, brother. Ni bata. Apaka na, brother. peace Apaka na. tip. Apaka, gi. Ha? Uy, na, lami. Na. Gi. Lami. Lami. Gi. Lami. Buka bata ka. Ge! Sige! Brother. Yawa. Kana! Ha? Ha? Dre, Dagan mo ka! buko ka ba? Dagan mo ka! Ha? Dagan mo ka! We, ay! Nay mata! Nay mata! Nay mata! Nay mata! Tabangin ko! Nay mata! Nay mata! Nay mata! Nay mata! Ako na sila mata! Pisti! Kibaw ko! Nawala na. 6'4". Bata? Maning bata ning dool, brother. Peace. Ihaya! Kuha mag-ups ang buwang. I like myself. Ay ka ba? Gusto ko.
Oy, thank you. Kay HPP kay nay tao dito nga na. HP. Okay. Nay sa kataw digyo pirahan diri Trish, Trish. Asa ka to siya? Bullshit pa to eh. Ngano namatay ko ato? Bugo mo na siyang item ay asa to? Sa to. Makapatay ditong item Trish. Bugo mo na siya eh. Tanaw ra mo no. Nagnawang ni mo eh. Wow! Ako pigago! Bullshit! Okay, HP. Oh, nice. Nailot 3. Myself beat to the phone. Oy! Sana! Who's there? Bullshit ba yan eh? Don't need... Trish! Naunsa naman ka, Trish! Ang huli siya eh! Wala ra ba ko'y dugo hap? Hala, oy, di siya kaabot. Pwede ra maka di mo layat, anagod. Nabuang naman siya eh. Paila lang gud. Paila lang gud. Ha? Asan mo puning usaw? Trish! Naising red! Trish, naising red! Nasa dira! Kami siya! Trish! Trish! Patayan ako diri. Trish? Sige Trish, kaya mo yan Trish. Trish? Trish! Wait, namatay siya! Namatay siya! Wow, siya namatay! Di na mamatay dayon! Kaming siya! Ha? Okay na ba dia? Trish! Buhay pa ka, Trish! Pati ana niya bay, uy! Uy, nambili akong alot dari oh. Strength? Uy, naka-strength. Ay, low. Okay.
Hello, hello, hello. Buhay pa mo? Guys? Hello, hello, hello. Hello? Naraw, dire, kakuyog mintre siya. Naku. Hala, uy. Oh, dali paggamit ang buang sa ito. Ilugo na ko. Wow, hangul. Bullshit. Bay, wala na kay HP, bay. Ha? Wala na kay... Oh, namatay ko nina ko. Dito to siya mapatay, bay. Red, magod to. Kailangan tag-ato-ato. Dakog damage na ano. Huwag niya asan ta. Wala, ilo tira. Magkakilot rin ba yun? I mean, naidaghan, pero... Nasa babaw. Narito dito ang cart. Nagbutang ko. Dako kaya loot dito sa babaw ba eh. Ay sa kuhan, extraction. Huh? Pwede akong loot rin ba eh. Uy, kakuyawan ako naman to siya. Bullshit mo siya eh. Ako na Trish ba eh. Kadaw ka na. Wala na, Trish siya. Nagbalay mic ko eh. Ay Trish. Balik ko dawat. So na? Gay! Hup! Gamiting pa muna ni Trish siya, guys. Di pa na siya ka-mic. Peace! Wala mo dito strength sa? Nakoy strength. Duha ka bok. Nakoy 2 strength. Kano man Trish? Naikuan Trish? Ngaman. Psst, kano tago ka? Uy. Ano man? Hello? Ah, wala. Okay. Ilawas na natin? Kamo, pwede na to na iilaw. Ngita to sa ikaduha. Di. Ato ni Ikon, brother. Na may big loot ito ko. Nani monster herb, brother. Kasi mabuak ni sa bata. Magani. Dali, tabangi ko. Iduot na to, dali. Ako ra ng box, madaog ra nako. Yay. Go sa box. Yeah. Unaha ang box. Okay, go. Dalir ni. Asa na pa itim? Lapit Trish. Ay, Trish. Kapos siya pinalabay. Ano to? Gago, bago. Brother, nakamatay strength, brother. Gamitan na! Di mo, hana. Ano man? Para 4 strength ka ba? 3 pa ko, 3. 3 strength. Ka naman, Choy. Gilahos ko. Tara. Laos. Kita na ka sa ikaduhang extraction? Nasunaan. Gigi. Na siya. Nasing. Gigi. Ay, Trish. Coming siya. Bullshit mo na siya eh. Dainon, tanawon, bay. Gasigaw. Ay, shh, na ako dire, Shing. Shh. Ay, psst. Shing. Okay na. Brother, agi na, brother. Where's? Agi na. Nilawasan siya nga to. Paspasi. Sprint. Napailot, bay. Oh, ako na kuha. Napailot sa... Nala siya, Dibalik. Ha! Ari dire! Jokra! Okay. Wala ihinaw ni diri eh. Baba.
bonsai. Ayan. Ha? Naman! May mga loot sa ubos, boy. Patay na ka, boy. I'm still alive. Abi na patay na ka, boy. Asang cart, asang cart. Gago na ipistrap ko. Ah, dito sa kilid, boy. Oh my god, unsa naman Ah, eh. boy, grabehan ni mo lag. Ay, nga naman na. FPS ba eh? Asa siya? Asa to? Okay. Masa na, boy? 300 na lang noon. Let's see. Bonsai. 3 points. 3 points. Ara lang ka ba dahil? Ay, Balik, boy! Nasabi sa kilid! Balik! ay nagnaogoy. Isa na. Okay, bye-bye. Ay, nagnaogoy. Ba't isagdan lang, dre? Push the button, let me know. If I if pagpatawad mo, minahal kita agad. Ay! Tawas. Na mga tao ba? Baguhan daw sila si Trisha Hilom. Mm, Baguhan yun. wala nang tapos. Wala na ni. Wala na. Kaniyo? Kay ba baka nga kanang pagka next update kay kuan ni? Mo transform ni siya. Sure ka ni? Transform na siya. Mabuak ni siya? Ano yun? Sure. Mo open na siya. Naman ni kuan, naman ni siya kanang Easter egg brother. Kani. Kani? Kano sa man? Lagi. Kano sa man na egg? Na siya Easter egg. Wala lang, activate na ko, dala lang ka, wala lang. Nalagay, wala lang. Dala sa ka. Makita man na nimo. Dala lang. Wala. Gaya po, doy. Transform na. Asa man eh? Walgi. Tanawa lang. Kapit na, activate na ko ah. I'm Batman. Just call my name, and I'll be there. Brother? Did you call my name? If you need some help, just call my name,
I'm Batman. Hello? Pangayo magtabang, oy! Hoy, pangayo magtabang! Si Batman ko! Who needs some help? Batman! Who needs some help? Tapong. What help do you need? I need money. Pisti mo ng trabaho ta parang kutag kwarta ni mal mi si. Ngayop ng kwarta noon. Bullshit ni. May pawala ko ng Batman. May panag-snatcher na lang ko. I-gray guro or ibang lawas ba? Like, ang color sa imong karakter ba? Ano man? I-gray daw. I-try daw gray or black. I-try daw. Saan kayo pag-ilisan na ni? Change color sa babo. Escape na change. Nauna po. Escape na change color. I'm Batman. But walay cape, brother. Sa body mo, walay cape. No, I like it. I like it. Wait. Body. Asa mang cape dire? Letter C. Walay cape. Di na ni cape dili si ang cape na to yung cape tra. Bati mo siya. Brother, Meta Knight cape, brother. Meta Knight cape. Sa body. Oh. I'm Batman. Meron ba kailangan ng tulong dyan? Who needs some help? Kailangan mo ba ng tulong, miss? Sabihin mo lang. Masakit ang tiyan ko. May tambal ka ba? Si tuon naman ako, butik ka. Batman ganino. Puguan ni mo eh. Yasa ni mo ay. Piste biyan eh. Wala. Ha! Piste. Ay, sorry. Batman. Again. Cut. Miss. Kailangan mo ba ng tulong? Kinsa na. Nagtatagalog siya, oh. Kinsa na. Kaya sa bati ang childhood, di ba? Kailan ako Batman ko, buguan ni mo eh. Miss, kailangan mo ba ng tulong? Parang ikaw yung kailangan ng tulong, Lods. Dalawa Bakit? na lang yung ipin mo, Lods. Ano nangyari sa'yo? Boss Batman ako, Lods. Kilit ba? Kogo. Bada. Ha? Boss Batman ko, boss. Malamang meron ako. Ha! Sige! Batman ko! Sige! Ha? Lami? Brother! Buang ka. Nasingsing mo brother! Brother, dagan brother! Nasingsing brother! Sige! Mas kusgan ko ni mo! Brother, nasingsing brother! Manbat! Yang wag ka ng bata! Piste! Agkay! Ikaw buko kang bata ka. Brother, atras eh! Wag ng bata ba eh? Kalaban ba dyan? Meron. Medyo mahirap yung kalaban pero kakayanin because I am Batman. Kaya mo yan. Ako lang yung Bullshit. leader. Ako yung Robin mo. Ako yung Robin. Kano Wait lang sa ama ng ina ng buhok ni Robin? Wait lang, sigbuot diya. Wait lang. Ako si Robin. Wait lang. Body. Santo.
Dapat na kay goggles. Maghintay ka dyan. Kaya eh. Atay mo sa dis Batman. Ay, may pasensya. Pulat niya. Boss, baka magbuntagan ta, boss. Gabi ko active. Buang na siya eh. Ay, masig ko ano yun. Dapat ni Ruben magsayal. Ay, sabi sa nagana po reklamo ano yung Batman. Ay, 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 ay. Siguro. Unsa ka diri uy? Hello. Tara. Maragila ka kang Batman this guy Google. Hello, adventure! Do you need some quest? Just click me. Happy with adventure NPC. Sa ka tarasilid. Hello, adventure. Kinsa man nga superhero? Kinsa man nga superhero? Si Dr. Quack Quack. Si Dr. Quack Quack. Oh, goy ka. Si Quackman. Ah, kanay Batman na si Quackman. Ako si Robin ko. Oh, Robin ako. Na Robin. Ruben daw siya do. Robin, oh. Muram kag munapiya sa mua. Robin Padilla ba? Ruben. Robin gapon. Siya kasi Maui mo to siya, Maui. Boy, binay bata, boy. Dali naman. Si Maui mo to, brother. Si Maui. Maui Junisha. Si Maui Junisha. Guwas buwang eh. Ay, sabay ka ng panic eh. Sabay.
Kung gana good. Sino gusto mo maging kamukhang artista? Si Maui? Maui Taylor? Hindi, Maui Junisha. Bugo ibo. May ganun, dili si Allen. Dili si Allen ba doon? Kisa mo si Alin? Allen. Allen Junisha. Bugo. Bugo. Si Allen Junisha. Bugo. Woo! Allen di ay. Di si Maui Junisha di. Allen Si Maui, Junisha. ako si Allen. Allen. Allen na Junisha. Asa naman tong usay? Pambut oso na siya eh. Mars! Ay, nahulog ko. Mag-extract na ta? Gusto naman, wala naman yung loot, diba? Ah, di na pa yung loot so. Tara. 600. Naabot na siya eh. Teng teneneng! Teneneng teng teng! Dr. Quack Quack. Teng teneneng! Hmm? Teneneng teng teng! Dr. Quack Quack nga. Oh, kita yung panty na eh. Ay, bullshit. Ay, Tata, okay na ba? 40k. Napara ba yung sing ba yun? Boy, Wala. Chill mas yung stamina boy, kinaan na siya na itong shing-shing. Lagi. Wala naman yung malaboy. Eh, yawan ako eh! Shing, wait lang, shing. Shing. I want you in my room. Patayan ako dali pa eh. Kitan mo. Di ako nakitan. Saan siya ba yun? Nabuhan siya ba yun? Sorry. I'm Batman. Wow. Ano there? Ano dito? Balik. Masa man? Balik dito. Wow, what a beautiful species. Pistik. Yawan ako bata eh. Nasa ba rin? Wala, di nakita na ako. Di nakita na ako kay ituman ko. Camouflage ba eh? Mukha na niya ba eh? You can't see me because I'm Batman. Bay, ka-camp mo na siya diya ba eh? Minama ko yung trunk pa rin. Gamitan ako trunk. Dadagan ta. Okay. Libre. Dagan. Bye-bye. Lagi siya na trunk! Badar! Wah, siya na trunk! Badar! Patayin ako! You failed me, Robin. You're not my buddy. You did not save me. You failed me, Robin. I hate you. Oh, grabe yun. I don't want to be a... Unsa mo hilak sa Batman? Kuya, uy, marara mag-iubo. Ano na hilak sa Batman? Ay, pagbuo. Ang happy nga Batman. Ha. Ah. Oh, yaway. Ayaw ko ito! Ah! Piste ka! Bay, wala ganon, bay. Bili, itrunk na ko. Mudagan ta. Wa siya manutlog, trunk! Di
Di mo siya, wala siya nadutlan bitaw ba doon? Na-shock bitaw ko ba eh? Bay, promise ba eh? Na-shock ko nga wala siya nadutlan bitaw ba eh? Wala, wala na ba doon? Kompleto na yung setup. Ting tinaning! Tinaning! Ting ting! Ting tinaning! No, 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 no. The flying duck. Ting tinaning! Tinaning! Ting ting ting! Hey! Mo, Tinaning! oh, murag si, kung ano? Magnitwak. Uyaw ka na ba eh? Mag-meet-wak di siya ba eh? Okay, let's see! Can you draw me? Whoop. Okay. May lang. Beastie. Oh, kabiyong to. Bomb Fino. Eh. Fino. Pugson yun na niya eh. Sige kabot. 4K by 4K, 4K. Ah? Na, 4K. naigala wala. Yeah, nice. Naigala da. Asig gara di abay. Tuyok. Alam may health ng upgrade ba yun? Boy, 39k ang ay namatay trunk ba yun? Okay naman na. Kira ta sa trunk man. Na ay Okay. 3K nga. Oh, wait. Sakto na. Tara. Alang myself it's oh. Alright, here we go. Kuha ba there? Kuha ang health ba there? Okay, mag-off sa ko ba there? Yeah. Alang myself into the flow. Kung saan nakara clear all? Naman may clear all eh. Yeah. Bao ka super kompleto ng Wonder Pets to. Ay. Agad! Lu! Kog! Big brain. Wow! Kung Yeah. big brain ka, unsa may square root of 69 to the power of 2. Pwede raman kung mo-clear tanan good. Let's see man oy. Lo, bago ni yung mapa bay? Bay, bago ni yung map? Oh! Sheesh! Oh! Bago nga map! Kuha ninyo! Muna sa bay! Kakuya! Happy! Happy, happy, happy! Happy! Happy, What's up? happy! Pikachu nga happy! Pikachu nga happy! Pika, pika, pi! Pika! Pika, pi! Hey! Pika! Hey! Ning Pika, spoon pika, sa pi! bay. Pu! Pu, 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 pu! Happy kay ko! Nailot rin oh! Uy, gago nakuha ni 6K! Nailot trebay. 6'9 bay! Just trophy! Yeah! Goods kinay bay. Napailot rin bay.
Nay, bangko nga lot! Unsa man eh! Look na! Wala man yung value! Uy, wasi, ha? Makuha na siya. Ay, di mauday na yelo sa mapa dara, ibaba bobo. Bo gani no. Makuha ra siya. Lo, makuha ang mga bangko, bay. Bay, makuha ang mga bangko, bay. Kako niya, saan mo tani maglingkod sa tadere? Kaya magstorya sa taday, are. Magstorya sa. Are. Hello, magandang gabi. Narito na naman tayo sa isang kabanata ng isang istorya ng buhay ng ating isang kaibigan. Itago natin sa pangalang Trisha. Ang kanyang istorya ay magsisimula nung bata pa siya. Malamang, pati sa kayo mo dako ditso. Nung siya pa ay bata. Piste! Saan mo to? Advertisement. Kago! This portion is brought to you by Pampers with Wings. Pag meron ka nito, sunggo ka dito. Tayo ay nagbabalik. Ay, sorry. Tayo ay nagbabalik sa istorya ni Trisha. Nung siya ay bata pa, siya ay umiiyak. Uwa, uwa. Sabi ng uwak. Siya ay pinadedi ng kanyang nanay. Nahulog siya. Bakit ka nahulog? Ha? Nung siya ay pinadedi ng kanyang mama, ang sabi niya, Mama, may lami, tabang may gatas. Ang kanyang nanay, tiningnan sa kanyang mata. Sinabi, Nakampon raman ka. At siya ay umiyak uli. Wah, wah, wah. Doon tayo, puya. Diara ka, guys. Boy, nindot kami tarabay. Sayang kini pa eh. Explore na itong mapa ba eh. Nice ki siya, bay. Kaguya. Makuha man nato ni mo ang kuan. Di siya Lisura po, idadalag cart. Ano yun, giahak. Pwede. Awa, gunidri oh. buang. Bay, vertical sa mapa, bay. Paubot pababaw siya, bay. Vertical siya. Oh ba? Oh, mura siya. Walang mapahaw. Hala, Trish! Matagak ko, Trish! Peace! Ikaw ba? Lolo! Awas sa bulikod! Eh? Hapitan yung matagak ko eh. Mahupit siya, mahub. Hello. Hi. Mo, eh. Buang mo siya. Uy, kuya mo, ani mapaha, bay. Gituyo. Junior tuyo ka na ako dito. Bullshit mo na siya eh. Doni mapaha, bay. Twinkle, little star. Pugo ka. 3 points. Trish, na akong loot diri siya. So, nahan, Trish. Casket. Oh my God. Ay, dali. Kani man din na. Oh! Kani man din siya, oh! Kaniya na ang mga ebidensya kung saan tayo ay maglalakbay sa isang mundo kung saan maraming kababalaghang nangyayari. Abangan nyo ang ating istorya dito sa Choco. Ay! Ka nagloot pa yun eh. Gani, gilaos na Trisha dito. Brother! Asa ka, uy? Brother! Hello? Brother! Asa mo ning buo? Brother! I'm Dracula. I am Dracula.
you dare! Don't you dare mess with my coffin! Natagangin siya. Natagangin. Sorry. Sakito sa tutunan eh, piste min ahak ba eh. Oh, nangumpra. Nangumpra na dito, Drac. Kito eh. Ba na yung buta ni nga design ba eh? Ganahan ko sa design sa map eh. Hindot ka ba there? Hindot ka siya ba? Confident yun. Confident pa kaya tong friend oh. Marumag di mahadlok ko parkour. Asam siya? Adre. Bay, nagbati kay siya dadto ng cart bay kay kuyaw kay matagak bay. Yeah, I mean, higit siya ba eh? Hinuod gina. Pero kailangan magyapon tag cart ba there? Gani. Gilang to sa ano mo na to bay. Ay, dako pa pero. Tawag ka na to next action kasi mo po. Na jamon dre oh. Simple pa kita yung placement. Nanapod ni eh, bullshit man siya eh. Lah! Hello? Karaw! Peace! Brother? Saan ni? Brother, nataga ko sa ubos. Hello? Nataga ko sa ubos, bay. Ay, pisit nga na yun. Nataga ko sa ubos. Hello. Nataga ko sa ubos, bay. Masa pagsaka ni? Huy! Madre ba eh? Kogpo. Oh, nice. Madre, Andre. Paluoy, ano? Hala! Kaluoy. Nganon siya naman, matay siya. Matay sa clown. Uy, Bay, nakuha na kong clown bay, pero nahulog yung loot bay. Gusto Laom- ko kuha yung loot, kung iamba ko sa yung loot bay, patay sa ko. Law mo, pwede ani eh. Gawin ko di kayo nung. Okay, pwede, revive na nato siya bay, dito mo gasto Ta. 50 health kay. Fun kayo, rate ka ng... Baday, mamatay ka na! Okay. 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 Chuya sa level, no? Nindot, no? Nindot siya, no? Magi, gamay rin eh. Tagak ka na sa tunta ka. Hi, friend! Dali, tala. Tara, dadang cart. Musa ka na siya maka-mic ha? Bay, tulo pa na kay extraction ba yun? Chuya sa level, ganaki ko sa level, bay. Dili ni ka mic si Trisha, guys. Kaya Oh napo na siya my god, unsa man nga agi Andre bay? Diba? I told to you. Napay painting ba yun? Ako kanibalyo bay. Kaya lagi ni. Paborito ba ni Trisha nga level?
Wait, look ni? Hala! Unsa man ni? Di siya. Hello? Hindi ni mambre. What? I'm Dracula. Prepare to suffer from my fight. Hey, what you do? The light. The light. It's the light. It's the light. Sigma light. They call me. Now I know where it goes. See the lights, Sigma light. Boss, tarong ka si Rando, boss. Sakit kayang light, boss. Naigo ka? Oh! Ay! Ah, see the light, give her light, see her light. They call me. Now I know how far it goes. See my light, see my light. Karaos, karaos. Lamat bos, ah. Ah! Yeah! Boss, marag gidawaan naman ko nimo, boss. Kasi pulima nimo, boss. Eh, mo gigubag! Na, uy! Boss! Kago! Na, nagsagit na yung mga asawa! Nasuko na siya. Boss, Wala ka mo gipakaon yung mga anak! kuan ra ba to, boss? Kanang piniritong tubol biya to, boss. Huh? Piniritong tubol. Mo ba? Ne? Nay piano diri oh. Sama ni. Hey, Kevin! Push! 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 Saan naman eh? Di ba na to ni kaya, Guru Brother? Ituyok pa der. Ano kaya ni? No, nagihubak na yun. Ayaw bigay. Igna ako ang Ano sa scale mo? igna ako akong dog si Chuchay nga I love her so Wait much. lang! Unsa pa yun? I love her so igna po na nga ako si Claude nga I love him so much. Igna po na mo silingan na ang yung utang pali ko bayad 500 to. Oh. Unsa pa yun? Ito ka ito. Sabi na to pagdala ba yun eh? Actually ba, matuyok mo na ni mo ba eh? Ano? Diba? I'm pro player. Diba? Easy. Hinaya na siguro, no? Ay! Bale! Ha! Tara nga, bay! Gitarang ko, paparok ko. Nan. Oo, Gege, oo, saka. oo. Wait, ano saka man? Diri man ta. Oh, di.
Ikaw asa na mga coffin diya? Wait, nangamatay ni loot inside ang coffin ba? Oo, Oh, sheesh. Banana na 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 I-chat na ako siya, ma. Tita me. Chat na ako. Or ikaw ang matag na ko ka ng add friend na code siya. You plano tu, lava no no tu, lava na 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 no ya na no ba na no na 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 na. Oh, hello! Hello! Tabangin Sige, ko! naghilo. Hello? Ha? Natag... Ila, uy, natagak. Oh, usa mo ka din mag-statue dance ka dira? Nga nag-itagak man ani mo. Nataga! Hala, oy. Uy! Uy, asa giyan na dira oy. Uy! Kuyawa na oy. Boy, uy! Bahala ka dito, ikaw na dira. Wala, yun na rin yung batasan mo! Hala! Ah! Ba, bahala! Dali! Bahala daw. Bahala. Bahala ka. Asa mo yung ulo? Bahala. Nadri ang ulo. Uy! Ako dito di ko bahala, Tris. Ninawag ko tabangan ting ano? Ha? Pak yun yun. Trish, kaya mo yan! Wait, saan ako pag naog dra, Trish? Saan pag naog dito ba? Asa tanan? Though, may kabalaw asa mo. Wala, lahi pa yata. Saan na ito pag... So to kuha ni baby maswat magruin na to baby tapos. Di, bay. Kung sa maswat na, pero saan tama na, ipatong na to ng cart. Mura kita ng solusyon na bay. Nagdahan kayong mga 2,000 na unsa nang sa na ba dahil ko speakers bay. Maswat ba der? Maswat. Okay, payment. Butter? Okay, goods. Di lang siguro na to ibutang siguro. Wait lang. Ang pungton, ang problema. Ano, dagan kay Glot pa sa dagan kay Glot. Wait, sa. Nagkakrisag ka ha? Wait, sa. Di ko kabot, Trish. Buday kay tagaan sa kunin mo problema ri. Na! Saan naman pud mo? Giusap to. Trish, ayoy, bangga, Trish. Oh my God, Gi. payawan mo ko man ni bay. Bay. Bay, di mo ako confident sa Trish! Eh? di ko confident sa piano nga dadon diri brother niya maagi ta diri ba murag Mao gani no. Mao gani akong pasabot no. biskut be kuha ng card be di ta na erase brother eh. Ipatong na to ang cart sa piano. Ay, ipatong na to ang piano Ha? sa cart. Na mo koy korta bay niya matagak mo gud bay awa gigi Di, ipatong na to. ipagpatawad mo. Give her. Wisa tres ka najim ay! Wisa jud tres ka nami. Usa mo na nga tingog bay. Isa tres. Brother, tumulong ka dito. Be wait lang kay nagdemand ang usa. Bay, kailangan na to ni ipa-straight. Bay, taro mo na tong position, bay. Buta na dra. Okay na. Ano ba? Paghuwat sa. Guys, kita may piano dire. Na. Napa, oy. Wait, halo na andira sa kuan. Matagak mo siya ba der? Cash. Kuha ta ng cash bay. Kuha na ko. Gigi. Ibutang sang cash, ibutang sa bangi ko. Di ko kadaog ni bay. Bitaw. Gigi. Na paning kamo ti ay. Brother. Gigi. Hindi po may problema, Dre. Na. Isti mo ni siya, oy. Nan. Yang cash, asang cash? Ano na? Oh, kakita, jukas dana ni. Asa ang cash bay? Asang cash? Ara, 90.
Okay. Mabutang ra diri oh. Mabutang ra diri biyo sa sulod. Sa babaw no, sa babaw. Oh, naihalo ra ako ba. Sa babaw. Bay, pila HP ni mo, bay? 11. Sa babaw, bay. Are, sa babaw na lang. Ay, kabutang. Like, ano Dia, ba? dia. Ano ba? Dili. Ana, dira. Usa man? On. Oh, sama na imong paghuwat. Usa man Trish? Bugat ta kay Sid. Ikuan pa, ipalayo di ko kabot. Ana, be. Bugatan niyo, gago na may nusan pag yun. Para? Di Trish siya, kung banog, kasi kipog dungag-dungag uglot. Kabalong na dako kayong piano, dari. Tabaan niya, boy! Wait lang! Trish, kung ikaw pala na-address sa mong posisyon, Trish. Iya yung ipasaka ang painting. Di yung ipasaka, ayang lut. Kabalong dako kay tag-problema, Trish. Ay, itaga ko na lang. Shit! Trish, wali hagdan lang dia, Trish. Gitagak Trish, yun. kailan nagupa mo na? Dili mo kami yung kaon. Hala, nagagak ang Trish, coins pa din. saka na mo, Trish. Bagay na, Trish. Haba, may ko ka pa din. Ako ni... Boy, di ko mag... Si Dako Binky. kay may problema, dari. Nadagdag ikag... Wala gyanan dia, Trish. Nawar. Matagak man ang kuan ba der? Ang coin purse ba der? Bay, pangitaon sa na to extraction, baby. Una na to na ikuan, baby. Di, kabalo na mataas ang instruction, bro. Asa man? Asa man? Kapu. Asa man day? Unta man ni Baday. Nadiri. Oh, dari, tara. Nice, kawan. Okay. Ang usa ba kayo? Usa, pagsaka niya to. Wala na higdan na, Andre, oh. Nailot. Nice. Oh! Wait lang. Napa? Napay-loot rin. Naman mo nakukuhan. Butang. Ta. Nakasaka na tong usa? Hu. Dawatin mo. Gi, buin mo. Amen. Naabot na. Tanawa na ito, Trish. Trish, tanawa na itong card ito, Trish. Tanawa, o kung sa'yo, sitwasyon na mo na ito para makasabot ka nga nung tapos. Tama ko, di ko kita. Naraw, para kakita ka, oh. Oh. Grabe, bago kami sa map, bro, kabalo na sa asang loot. Ta. Grabe, loot, detector, eh. Built-in nga skill. Nagot ko ba? Nailye. Makaya na ninyo ba? Kaya rin yung naduhan ninyo eh. Hello? Children of Volvo, we are gathered here. We are conducting an attack to our enemy lines. Come and forward, join the forces to kill the enemies. Welcome to Mobile Legends. Koko? Asa si Mars? Ang putlang asa. Ay, ganun dali. Right. Ta. Asa na to ba eh? Bay, amping, bay mo, bay, dili ta magdili. Kamura Ay. magpagay, makasala niya ko na. Unsa man na? Sa mata. Kala po ni siya eh. Uy, kung makasagit sa di sa ay. Kaya wala mo tani bullshit mo ni siya eh.
rin mo problema. Nihala na kagingato ako sug. Ala ko matagak ko. Ala ko na advance ba? Makataga ka, makatawa, good me. Sige. Shit, break. Sige, sige. Ta. Ay, gago. Sige, tulod. Sige, Ako'y tulod. Pag-crouch lang, Sid, para makita ni mo. Tagaana ka na mag-direction. Tagaana ka na mag-direction. Sige. Tagaana ka na mag-direction. Isa. Ang cash? Ay, sa ang cash, no? Ambi na lang ng Kuhaan na lang ng cash, Trish, kaya matuyok, matagak siya, Trish. Nan. Okay. Wait, sabi, tanawon sa ako, Bi. So, dire, nga angle. Okay, dire nga angle. Ah. Okay. cash pro player. Di ko Okay. Sige. Ah, Nabangga! Asa ba rin? Okay. Amayuhan na Okay. niya. Para mag-experience sa hub. Okay. Brother, ina kong straight ra, ha? Uy, 21 ko nga na ginabay. Brother? Bay, ina, gaya ko nyo, kuhan bay, direction. Mo straight ra jud ka bay. Sige, straight. Bay mo straight ra jud ka bay. Walay Okay, binuang. straight. Straight ra jud ka bay. Straight, sige. W. W in the chat. Mo straight ra jud ka brother. Way binuang. Straight ra gid. Yogi dito siya ba kay... Push! Mura pa do mo subusayan pipe. Super Saiyan 5 ra gid noon. Sige, Ge. Okay. Push. Okay. Push. Push the button, let me know before I hit the wrong line. Hit it, go before I... Okay, good. Okay, let's go. Okay. Hala, ang lot tatagak. Sige, sagdiyan. Okay na, Ako rin to punit. 40. Ako rin punit, ana. Ako rin punit. Straight, gay. Gay, kakumput ako sa piano pero di kayo maano. Up, to the right. Hello? Right, dili, left. Kalma! Oh, kalma. Bay, di na ako katuod. I'm blocked. Right, atras ka ba eh? Right, gay ka na. Okay. Very good. Brother, wait, sa. Adjust ako ang kon. Piano, piano. Isip mo na gamay? Okay. Okay. Okay, good, very. Okay. Okay, gay. Sunod. Gay, lumahos ka. Wait lang. Okay, lahos. Gay, lao, straight ra ba eh? Wala problema, straight ra gid. Tayo na diyan ang Okay. part. Wala. Adjust. Wait lang. Ay, sa ang piano nag-hiwi. Isa. Kiba. Di na pwede ang hiwi, dapat straight. Oh, Okay. baka magkanang labali. Okay. Kuran. Okay. Give it a. Gay. Okay. Lang. Okay, straight. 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 Okay, straight. Nice. What a good job. Hey. Extract. Stress ba kayo? Extract. La. Last. Isa. Si tabangi sa grupo so dibutang sa babaw. Actually, kaya raman ba eh? Kaya raman siya ba eh? Mas straight. Ay, ipakwanta din. Pag datan eh. Na. Ngayon, itubol nilang. Datan ni... Kana ra sa mid. Sa mid. Itulog rin mo sa mid. Sige daw, Sid. Sige. Oh. Yeah. Is it perfect? Perfect. Amazing. Nice one. Mr. Bombastic. Mr. Loba. Loba. Feel ako ba yung extraction ba nasa ubos next. Mr. Loba. Next extraction nasa ubos ni bay. Bombastic. Really fantastic. Asa agyan ng trash kitong... Ha? Sige niya. Pre, ito, kung asa tagikan ka niya, ale, sunda ko. Gigi. Ayun. Balik sa pinakauna ba? Pinakauna? Sige. Wish you. Hala! Unsa to?
Sinsa to? Unsa to mga tingog mura gitog kon. Alien. Unsa may tingog? Ah, nainom dito nainom. Puto ko. Dre ba dre? Nadre ba dre? Gege. Ah, ben Dili mo? ni. Kain kay bay. Bay Bala! Necloud. Patay na cloud. Ayaw sa pagdagat Sid kay mga kuanta bangka. Ay, sama diha. Wala basi mahulog ning loot ba unsa ko manibay? Mo laser siya. Na ako'y prank ba niya? Malabay ko na sa silid ba yan? Gege, wait ako. Kaday lang. Wala siya bay. Nainom. Hay nom. Nawala. Uy, Nasa sa ubos. Kuang loot. Yeah, straight ra there. Straight ra. Another Instruction to tumoy. Kaya ako eh. Okay. Nasa bay. Nakailot gibutan dia, Trish. Okay, pabruga. Okay, butang. Nice. Okay. Dapat diha? Wala straight lang. Wait lang, Traffic ay mo. Patay na ko sa bay. Ako din. Granada gilan may lalamig. Excuse me. Ngano to, Trish? Ano ka, Mars? Yan ang kain nagtawas. Oh my god, we have a very big loot. Dapat diha, Trish? Beast! Beast! Let's go! Gago. Bay sa kaninga side. Yawa na ako Sid. Saan mo sa kanya? Display. Takak. Bobo. Ay, pagduko. Di ang bangko nagtuba na. Sure, uy.
Asa na ko pa dong. Ayun ko na sila ba? Bakak. Uko. Nagtagpo siya pangita. Kita ko tutunlan eh. Lumawag na siya, Sid. Ano yan? 1% na to. Asa naman ni siya? Yo. Sa to? Ano sa to? Trish, basig kay kung ano itong mga loot sa mga numba. Trish! Uy, Trish! Trish, wala ka nilihok, Trish! Ha? Trish! Hello? Oh, Ano naman? ang mga loot pa, basig kung ano sa mga num. Ano sila? Nabuang ng usaw, wala kay bawa asa siya mga adto. Nasa haag na. Natuan sila to na si Sid. Bi, aso naman na si Sid. Uy, Nabuang na. Lods! Nasa haag na siya ba eh. Lods! Lods, buhi pa ka, Lods? no? Usa to nga tingog ba eh. Nagzad sila ko naman sila. Oh, hello, buhi pa ka, Lods? Wa! Kung nakadungog na. Kasi si Ilalong, Sid. Oh, malamang, ganina ra ka dira. Ang pumunta na asa mo siya. Nakakita na ka na mo, nakasubos. Pumunta na, asa siya mo. Sid, Wa ko gibaw. Ako. Asam ka? adili, naramang ka naman. Nahagdan na Andre oh. Asam ka? Oh my god, unsa man na. Tara, alin. Nahagdan na. Salamat. Nahagdan na Andre. Ayaw, Malay ko ba? Bro, nakuha ni nga mapa? Uyawan yung mga itsura ko dun. Ay, mga superhero, kaya ano, di na-save ka. Wow. Asa kay extraction ka din. Dire left. Awesome man yung mga superhero, uy. Hindi mo, Marker pa dong sa extraction, no? Ha? Mantay mo. Unsa? Wala siya marker pa dong sa... Wala siya marker pa dong sa extraction ba? Ang mabuang man ang marker boss kay na may lain may map man ay up down. Okay. May pag-asa pa. back to business. Back to business. Gigi. Ay, sige, salik ang buong. Sinasya double jump. Pisti. Oop. Pisti na.
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Nailin, tara ba tayo? Nailin. Napakitarang. Nakay drunk? Ha? Nailin. Bay, isa bay, murag mahulog ang lot. Bay, murag mahulog ang lot, abang niyo. Gi. Unahon tani kay fragile kani. Patulong siya. Asa man? Power. Nawala siya. Power ba? Power ba? Power ni mo, power. Alien! Mamad siya. Wala siya bay, na-scared siya bay. Nice kawan. Away ko mama. Hop! Hop! Badal! Asa man niyang ulo sis? Narito sa ubos ay gabounce. Tara. Asa man? Ano to? Nato ni tingog. Lagi. Uy! As! Pakamatay ka, gago. Ulo, sa'yo. Nawala ng ulo niya. Nawala na. Tana, mag-extract na lang tayo. Nawala namang ulo niya. Let's see, ba? Tana, Trish. Yung ulo, sis. Nawala ng ulo niyo sa umatra. Naa sa maptra o pula. Feel ako nas pinakaubos. Bay, nailin. Gago, lagi itong alien. Lagi buko sa alien eh. Na alien, tanang kuan. Laser. Oh, alien ka lang. Clown. Superhero, beta si dapat musungkol ta na sid. Utama mo, superhero mo dito to. Ayaw na yung kwarta tayo. Tara. Nasa ubos. Kita na ko. Ako na. Amo. Mato na ako dito. Ay, laser. Peace. Apache. Ay, nako. Siyempre ba tayo? Padawag na ako dito! Extraction! Kami na ako. Ta. Nyara. Napilot skilled ba? Maguba na niyang mga lot. Ha? Itong mata ba? Itong mata. Oh, gani. May loot pa ni? May loot. Ano pong masasabi niyo sa lot? Ang masasabi ko lang ay nakapakaputang ina mo. Buko mo na siya, mama ko na-inform nga na di na siya niya eh. Lagot ka ba? Ha? Bullshit ba na? Nang sa lagot. No, bullshit man ay. Tara. Kido ano Trish? Trish. Ha? Truck na ako siya, Ilor. Nakay truck. Gi! I-extract na. Ay bugo. Dali na extract na, sid.
Sige, extract na! Extract na! Pak! Oh, seriously! Uy! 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 Ay! Hup! Uy, ako Trish! Ha? Superhero pa yata! Ha? O sige, yaw-yaw ni mo. Ayoko sabot. Sid, dituyok siya, Sid. Ah, kulon. Kahit padulong siya, Sid. Trish, superhero ta, Trish. Di ta dapat mamatay. Nainom. Hala. Puko man siya ba eh. Kami siya. Trish, teman ni Trish, superhero ta, Trish. Gani. Dapat mo sukol ta. Ayaw, sukuloy ka. Trish! Bugo ka! Ngano ni balik pa ka? Ha? Ah, kulon. Ah, kulon. Kulon mo diya, kulon. Kuwan pa tulo, kulon. Ah, kulon. Oh, kulon. Kuwang pagtulo. Sige, lang. Kulon da. Saka. Ayog na og. Litsi. Bahala ka di. The cart is important. Oh, lata, botelya, karton, puthaw, paliton, lata, botelya, karton, puthaw, paliton. Lata, botelya, nainom, litsi. Ha? Ako mahadlok ni mo. Batman ko. Ha? Kala mo ha, superhero ba ni? Trish! Hay! Yawan ako, ikago na ko. Yawan ko sa'hin! Trish! Hala. Trish! Hala, namatay si Trisha. Oh no. My friend. Kalinog. Oh no. My friend. The quack duck has died. She did not survive. Oh my god. It's time to go.
So long, my friends. Brother, duty na ka ba eh? Last cheese na ba eh? Kira na. Sure ka?